Mga igsoon, karon adlawng Sabado, October 22. Dili gyapon ko makahatag ninyo og misa nang maghimo ko niining pamalandong sa atong ebanghelyo karong adlaw. Niini sa adlawng Sabado ang atong gipasidunggan mao ang mahal nga Birhen Maria isip modelo nato sa atong pagsunod sa kinabuhing Kristohanon. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Lucas. Mayaon ikaw o Ginoo. Niadtong higayuna, may mga tao didto nga misugilon kang Hesus mahitungod sa mga taga Galilea nga gipamatay ni Pilato samtang naghalad sila ngadto sa Dios. Apan miingon si Hesus kanila, tungod kay gipamatay kining mga tawhana sa maong paagi, gisabot ba ninyo nga labaw pa sila ka makasasala kaysa ubang Galileanhon? Dili. Sultihan ko kamo nga kun dili kamo maghinulsol o mubiya sa inyong mga sala, mga matay usab kamong tanan sama kanila. Mahitungod niadtong napulog 8 nga nangamatay didto sa Siloam kay natumpagan sa tore, gipakaingon ba ninyo nga kadto sila mas dautan pa kaysa tanang mulupyo sa Jerusalem? Dili. Sultihan ko kamo nga kung dili kamo maghinulsol ug mubiya sa inyong mga sala, mga matay usab kamong tanan sama kanila. Unya, misulti si Jesus kanila niining sambingaya. May usa ka tawo nga may kahoyng igira diha sa iyang parasan. Miadto siya aron pagpangita og bunga niini. Apan wala siya'y nakaplagan. Busa, miingon siya sa iyang hardinero, tan-awara, tulo na karon katuig nga nag-anhian ako dinhi aron pagpangitag bunga niining kahuya. Apan wala gayud ako'y nakaplagan bisag usa. Busa, putla kini kay nag-usik lamang sa katambok sa yuta. Apan ang hardinero bitubag, pasagdi na sir, bisan niining tuiga na lamang, kay akong libutan o kubkob ang punuan o unya akong abunuhan. Kung mubunga kini sa sunod tuig, maayo. Apan kung dili, ipaputol kini. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw o Kristo. So nini karong atong Ebanghelyo mga igsoon, sa konteksto sa kinabuhi sa mahal nga Birhen Maria, murag ang gipasupot nga pagtulunan nga kining kamatayon dinhi sa kalibutan, dili di ay ni tinuod nga kamatayon. Unya kasagaran ra ba nato mahadlok kita aning kamatayon sa kalibutan? Unya di ta mahadlok sa tinuod nga kamatayon. Muna pag-ingon sa mga tao, Lord, ang kadtong taga Galilea gipamatay, kadtong natumpagan sa tore nangamatay. Mga sadaan man gusto sila. Ang gusto ni Kristo mga igsoon nga dili nato isukod ang kamatayon diha sa atong pagkamakasasala nga mamatay ta ning kalibutana. Kay dinhi nining kalibutana ang maayo nga tao ug ang dautan nga tao magdungan ra gyud kamatay. So kanang imong igsoon nga ilugan kay giyuta, kanang imong silingan nga libakira kaayo, nya ikaw nga buutan kaayo, magdungan-dungan ra mo kamatay. Ang pari nga nagbinuutan o ang pari nga buangon, magkadungan-dungan ra nagkamatay. Mao sad na ang nahitabo sa kinabuhi ni Maria. Si San Jose nga buutan kayo, namatay og sayo. Wa pa kaabot og mga 40 tingaling edad ni Saint Joseph or 45 ba kay edad ato, namatay na si Saint Joseph. Unya si Maria, sila na lang duha ni Jesus. Si Jesus nga 33 pa edad, nga buutan sad kay nga anak, namatay og una. Si Maria na noy nawahi. So mao na ang atong pamalandungan nga ang kamatayon aning kalibutana
dili ni mao ang tinuod nga kamatayon. Si Kristo miingon, kung dili mo maghinulsol sa inyong mga sala, mga matay ragihapon kamo. Ang meaning aning maong kamatayon para ni Kristo, kana bang kamatayon nga bunga na sa atong pagpakasala. In short, kani di ay makasala ta, mura na ta nagpatay sa matas Ginoo. Muna, ang patay ato ginang atimanon. Mabita na, bisag unsa kabuangon sa taong mamatay, di ba? Ato ginang sigihag daig, iginigiyology ana, ang pulos yun nindot, mo'y atong tanawon kay mahadlok tang mubugal-bugal o musultig mga bati sa taong patay. Ngayon saan man nato pag-translate sa atong kinabuhi, ang paghinulsol di ay sa atong mga sala, mga igsoon, mao di ay ang paghigugma sa makasasala. Kay kining atong sala, bunga ni sa atong pagkalagot, atong paglikay o atong pagsalikway sa atong isig ka makasasala. Kanang atong isig ka makasasala, patay na siya. Unya kay sa atong konteksto dinis kalibutan, di man kita mo istoryag bati sa namatay, mao sa na atong buhaton sa makasasala. Muna si Jesus, si Maria, wa gito magsultig bati ngadto nilang Judas, ngadto sa mga Hudiyo, ngadto sa mga Parisiyo, ang gisulti nila kamatuoran. Wa gid sila mingon mga pisti mo, mga dautan mo, mga matay, paunta mo, wa sila manunglo ana. Ang ilang gibuhat, nagpailog para nila, nagtabang, nagsangyaw, gisultihan nila, unsay maayo. Muna, kini di ay kamatayon na tinud-anay, mao di ay ang atong paglunang sa sala. Ang kamatayon sad na dili ikamatay, mao sad ang paghinulsol sa mga sala. So mamatay ta dinhi, nya kay wa man tay sala, naghinulsol, mabuhi ta didto sa kinabuhi sa langit. Muna, unsa may atong buhaton? Atong unahon pagkabot ang mga butang na makapawagtang sa atong sala. Example, hay may makapawagtang sa imong sala, ang paghigugma sa kwarta o ang pagpaambit sa kwarta. Okay na. So ipaambit ang kwarta, murag minus kag sala. Tiguma ang kwarta, adaghan kag sala. Suko man ka. Dali man ka maglagot, dali ka magduda. Hay may mas makapawagtang sa kamatayon nga kuan, ang paghigugmas kaaway o ang pagdumot sa kaaway. So arita sa paghigugmas kaaway, kay di man na siya makapahatag natong sala. O uban pa natong pamalandong. At istingin na ninyo karon, diyas inyong panimalay, hay may makapawagtang sa sala in relasyon sa imong anak nga tapulan kaayo, ang pagsigig yaw-yaw o ang pagsigig atiman sa imong mga anak, nawa lang yung reklamo. Basin ang pag-atiman gyud sa mga anak. O di gyud basin, mao gina siya importante. Nya ato ning itudlo, nga naman, kay ang matag tao pinangga sa Ginoo o gustos Ginoong di kita mga matay. Kanindot unta kung mahimo gini nato. Dinhi bitaw sa atong parokya karon, kining pagpamalit og slot sa atong isig ka tawo, mao ni ang paggamit sa kwarta nga makapaminos sa sala. Mao sa na ako, sige gyapon kog baligya ninyo og slots. Di lang ko ka-update karon, basin ugma, adlawng Domingo, ma-update mo. Ubay-ubay na gyud tag halin tungod ni sa mga tawo nangandoy nga makaangkon o kinabuhing way katapusan. Pinaagi sa mahal na Birhen Maria, pinaagi sa atong simbahan ni San Vicente Ferrer. So mga igsoon, ang kamatayon ato yung timan-an, dili ni tinuod nga kamatayon dinhi. Ang tinuod nga kamatayon, mao gyud ang kamatayon sa atong kalag tungod sa atong mga sala. So biyaan nato ang sala, din agid ta mga matay. God bless.